Okay, good morning sa inyong tanan. Karon din ning adlaw sa Sunday. So among ginabuhat mao ang pagsimba ngadto sa church sa St. Joseph. So kaming tulaani nagkuyog na sad si Papa, So mao ni mga kumarbs, while waiting sa second mass ani kay wa mi kaabot sa first mass na picture taking isa mi ka madihot. Hapit na mahuman ang mao nga mass nga among naabtan. So sa dihang hapit na siya sa mahuman, so hapit na mahuman ani na misa, no. So nagpaabot lang gid mi nga mahuman kay aron nga mosulod mi sa simbahan. So mao to mga kamarbs, daghang kayo sa mga tao nga mosimba diri nga simbahan. Mao ni ang sa St. Joseph Church Parish diri sa Mandaue, dito sa city, Mandaue City yun dito. Okay, so while waiting mo na ni nagtanaw namin nga ang mga tao mahinahinay na kay murag na mauli na ang uban sad pa dong na mosulod sa parehas namo ang mosimba sa ikaduha nga misa. Okay, so mao na to, naguna ang usa, tuan na, nagsunod sa dayon ang usa. Masunod man siya dayon sa iyang papa. So mao na to mga kamarbs, ganahan pa kay ni siya og picture, no. Gusto pa kay siya mag picture. So ako nang giingnan nga sige posing na diha kay aron ikahuman ani manood na ta. So na mao ni mga kamarbs, nisod na mi sa simbahan kay nahurot nagpanggawas tong mga tao sa mao nga among naabtan nga mas na human na. So kami mosulod na mi para sa ikaduha nga mas. Mao gihapon English mas man among naatinan ani. So nisulod na mi, and then si Papa naguna, dayon mosulod unta siya, ako pa siyang gitawag nga picture na ko siya diyan dapita kay murag nindot kay tan-awon. Gikan diha pa dong dito murag nindot kay tan-awon ng picture. So ni-posing siya kadihot kay ako siyang picturean. Nindot kay, no. Nindot na siya kayo ang sulod ani nga maong simbahan. Mo ni ang church diri sa Mandaue City nga nindot sad siya. Dako og space ana. Dahil kasuroy. So mao na to mga kamarbs, no. Importante jud na every Sunday musimba kita makalimot aning ato nga labaw makagagahom kay siya lang maging nakahibaw sa ato nga pagpuyo nga ato lang sad pud isalid nga kaniya ang tanan. So pinaagian na magpaduol kita kaniya di pa ulahi ang tanan, di ba? So mo to mga kamars, obligasyon din nato nga mga to kaniya mga kamars. So ana mauna ni, so enjoy watching mga kamarbs sa among video. Sa small video na ko nga akong i-share karong adlaw. Daghang kay salamat kay diyan naghuwat na sad mi nga magsugod ang mo. Amping mo kanunay mga kamarbs, daghang kay salamat sa pagtan-aw sa akong video. Unta malingaw mo bisan gamay man. Sige na mga marbs, babus. Thank you.